Tabibi. Hi. Carmel. Hi. Hi. Nga. Alo, intro daw ang ganda. Ari naman ispat oh. Ang flashlight. Tagoy. Uy! Kakusog man ninyo. Hoy! Pasingadto na kami sa may katunga sang Katunggan. Kami ni siya na. 'Di ba? Mangwa kami sang bagungon ining gitawag nga anti-cancer kuno nga kinhason. 'Di ba? Oh. Kanindot sang view. Atong gid lubos-luboson ining panahon nga hunas. Para makalibre kita sa sudanon. May nauna pa sa aton nga grupo. Amin ang akong grupo. May ari ako yung treasurer, secretary kag sergeant at arms. Ari ako mo. Ang iskriwa ganyan. Kagwapo ba ni nga akong tiya, oy? Ako lay dikit nga ako nimo panunlay. Nadagani. Ang sekreto sa mga tag-asa ni sahon gid na ila short para dili mabasa. Dahil ito na ba ng mga video. Abot na kami. Pwede na kita manyud sa forest. Virgin forest diri sa isla sa Muambok. Ang aton duwa ka kawal. Mga isog kaya ni sila isog. Sugod na kita, manyud na kita. Nindot kay ini siya diri kay dili man siya usahay matagad ang mga kinasun diri kay sa isda man nag-asa ang mga tawo. Labi na ning nakaitom. Naman ni si breeding ang mga kugtong. Kung gutomon makuha lag kugtong. Pasok jud mo. Isugo ina sa ila mamay mo nagkailangan lang. Gani, isugi ni patis. I-struggle. Basta makakuha lami nga pagkaon. Yan. Nga no bitang gusto og bagungon no? No. Tara na kamo. Pagdali na. Dali na kamo mo pa nang. Iya. Wala. Nang, pareho ko nang hala. Kapit ako masukyat. Let's get inside. Dali lang. Ano ba ito, baby? Ari kami diri. We're here. Grabe ang mga mangroves diri, pwera buyag. Pwera buyag, wala na lugar sa mga mangroves. Nga mga medyan. Nanguha may bagungon. Bagungon. Lami. Kaya mo yan, girl. Kaya ko to. Akyatan to eh. Akyatan to eh. O diba, kanindot sang rock formation diri. We are in the middle of Katunggan. Hindi ni katulong. Nanamin tiya. Rock sure. Baka nindot to. Grabe guys. Paawa kayo. Baka na. Sundang sa balde mo bebe. Kailangan gayud kung mukari ka diri naka-slipper kay ingon ani o ka para safety ang imong feet. Di ba? Kay grabe jud ka pangataliwis kaayo. Kadaghan na jud nilagkuha nga mga bagungon.
Dai ari na yo, baguhunan. Hain tiya. Anay ha, kay basi kung matusok ng akong fuse, ini nga akong ubra. Pagplaster anay. Oops. Mangiyot. Oo, kabir man. Cover ba? Cover! Hi Jan! Ang amon lolo. Mani kitawag nga bagungon diri sa amo. Asa naman to? Ay naman to. Arida. Bagungon! Lubong yan tiya. O, diba? Lami kay ni siyang gatan. Ano ba bibi nagawas kita rin? Ha? Aran na. Sige, okay lang. Ilang? Wow, 2 pieces! Wah! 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 That. There's so many of them. 3 pieces. 1. Damo lagi ni tiya, no? Oy. Tuwad gaya kita sa dili pagkaon. Uy. Anay daw dira latwan. Struggle is real. Kat tindakan. Watch out. Wow! Harapan tiya, away na tiya. Ayun na tiya. Ara pati, hain ko no tiya. Ara pati. Makalugit kita yung uwas ng bitin ha. Ayaw na tiya. Ara na lang maglubong. Hoy Hi! Careful lang, careful. Oops. Careful kay naay mulihok-lihok ng mga bato. What if dyan kung ikaw mo bit-bit sang kusudlanan dyan? Nang kadamo. Dahil ako. Anay kabir. Awaran na nga kada mo sa tungod do. Hmm? Sos, kaya ya ka. My hands is full. There's so many of them. Can you count? 1, 2, More than one. more than 1. Ito ang grupo ng mga marites na bagungon. Alam nila kung sino ang buntes, sinong may kabit, Sino may utang? ang parusa sa kanila, Sino yung asukan? sino yung nakita nagatuwad-tuwad. Amo ba dito ning gagmay layla? Ayaw, uy. Wala. Grabe ang kwan ha. Diba? Lahi ra jud basta gusto kag lami. Struggle. Ah? Paluluoy na kay kaya sa mga marites oy kay karatihon kay permisan kwan. Sala to kada masarap itong dabar ha. Oo. Oy, jackpot gipundok na daan sang kwan. Ako din ako pasakop anay siya. Ka naman ko dyan. Ito amo day pagkare kay gitingan mo siya dito nga bubog ako. Dahil sa kuha man nga gusto. Kami na nga ang tao di dapat ma-worry. Kapon. Di ko na lagi akong gat ang mga ahoy. Picture ana kid. Food craft ba? Food craft. Mo anda ba kuan? Hindi ay kanindot. Nice. What A lovely paradise. Basig nagtuo mo kung asa tanga lugar ha. Daw Saudi lang. We're still here sa Isla Muambok. Simba ko. Kasaklap ni Killer Instinct. Are kami dire. Marivive pa to ang perason. Kung anay kami inang chillax anay, water break, kindi break. Kay grabe, struggle is real. Tanawa lang ginangamon palibot oh. Ambing kindi bi. Oh, ang kindi ngayon. Sponsored by. By Candy Min. Nawa pa guys. Candy for you. And for you. Cheers! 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 Candy mint. Tara akong white rabbit lang. Kadadad kita sa kindimin susunod sa ako.
Kaya i-promote natin ang Kindiment. Pendili. Kaya siyang view eh. Sige, ay, isang view. Kaya mo try diri pag-agi. Grabe ka na malati oy. Let's go. Ano ko? Ang hando lang gidya kagaan. Kami pa ang nangakari pa kami diri sa una. Kuha niya baligyang plastic. Grabe. Ang taon na, mangkrap ang taon na. Oo, nagtangis ga ako kay ang usa ka sa ako na akong nga lata dus danghalin. Grabe expectations ang puya, abis ang puya jis ang halin. Dus da? Ay, ganjit. Pagitaan pa ang nagmamit ko hay kung iba niyang halin. Yala. Kami nang gisiling nga biskanano dili tanan dako mahal. Oo. Para sa Jollibee live ba? Ay, ala ka lang dyan. Amo gini manguway bagongon nga reklamador. Ibang naging hindi ka labutang aton ko, antikod. Lagi mo ikob. Masid ko maginas ng akong jokes. Magluha-luha lagi na sa imong built-in na. Whoops. Gagulong siya kami, built-in siya. Pagpugot niya na to. Aton, basi. Tama, di na ako kaya mag-voice over sa bato. Hente ay makita ang awa ka pa na kwa tiya. Careful. Confused. Mantiner naman ay bato nga puyaha ini. Ari ako damo. Sunod mo, makuha na ko dira. Dara ka lang. Okay daman hinuon kay kusog man din signal dyan. Ara naman din ang tower, oh. Kita man. Grabe mga panda. Kapay jaga to akong cellphone. Cellphone na po pala. Ay, kunan ka lang ni Laila tiya, sindan. Ito na. Tao, tama no, okay na? Lapok lang yung sinila kauno na. Siguro may mga kanat guro eh, ng algae ba ito yan oh? Oh, ini ba? Nasa kilid. Pili. Sakto gid ni sara. Nakakita ko eh. Kuan eh, nang naginion takugan ba? Dili makay dami takugan diri. Ato dito sa kilid. Ako na sin mo utong sakon. Ako na kay utang sini sa iya. Kuwang pinangimo balhibo. Kuwang pinay akong balibo. Himoy buyanti ka. Uy mo yan. Tas kuan sini niya. Kaber ka nga dako. O, di man, damo. Sila o nag-date. Nagdit. Undanon ka ng kaber. Han gatong imo kaliwat nga mga kaber lay sa ilan ni Mira. Tira na mi. Sagdan ko lang sila ani dito kay gibriefing pa to ko na sila. Wag ko sila nakahiring lay nga vlogger ka na lay. Ha? Ma-focus na. Ya, ara na. Ini ang mga gagmay. Dili siya natin kwaon kay atin ni siya kwaon next time kay gagmay pa man. Kani madala-dala ni. Kani gihapo na gid ako. I love you. Na-zoom na. Tangis pa gayet. Oh, nagtangtang pag. Nanay ni siya? Tiya, nanay ni siya? Kugmata? Oo. Sabi na to na Long distance relationship. ang tarungon pag video. Sige. Sige. Saka sa igbo baklay. Motor break. Baklay. Okay? Saka sa igbo ba? Tong sinatanong. Grabe ha, lalo ako kwan. Ay, dili na ko dili na akong kaya oy. Picture? Kadugay na gid kaya natin nga sinak-anay sini nga bukid nakasaka na gid kita. Di ba tiya, alin tiya? Oh, di ako. Ako saka. May tugsok na ito na nga itong diri plug tiya. Ipakita ko sa inyo. Ano nga akong paghuhog.
Ipakita ko sa inyo. Ano gina tiya, ipakita ko sa inyo nga makatayo ako sa sarili kong mga paa. Makita ka ninyo kung anong pag-hug ni Tia. ala, bakod ako na kay, bakod kaya chinilas, oh. Wapi na ni Batchag ya kurog. Sikat ako, sikat. Picture ko na siya na, ipos ko na na. Kay baka mo na, nung arigid kita mo agi diri sa kwan, sa bato, kay kung diri ka mo tamak, tanawa. Tanawa, ari akong tilo. Amo balay? Ari akong tilo. Ang nag-video. Oh. Akong tilat layo. Nag-ano ng matudlo layo? Lay, nag-ano ng matudlo sa bato. Ay nalangay, tara nalangay. Manyud na lang kita diri. Di mo ipos nang? Wa. Diyan mo. Grabe basura, oh. Ora ba? Kain ka man! Pa! Ay, sasapikas diya. First station pa nga nini diri. Hindi ka niya agi. Diri ako sa may Ariuma. Diri ako. Another. Natusok ako sa kwan. Natusok sa iyapu yuyot. Natusok sa iyapu. Tara. Kaya na eh. Grabe, pila ori ka kalori ato na burn ha? Calories kaya. Dali lang. Ito nga, nindot din ko. Nindot diri ha? Di kaya taligwis ang bato. Hindi kahit taliwis ang bato. Welcome to my home! Dali na. Home, house ni sang dogong dire. Abraham! Abraham mo. Te baby? Ato dito nagili. Oh? Ano si Tia? Churoy. Exit point. Atong sihi pa. Gani, ala kadamo sa sihi diri. Gagmay pa. Exit point. We're here. Just got home! Sabaw? Manyapon kami pero boss na to namon lutoon ng amon kuha nga bagungon kay ato pampasukaon, di ba tiya? Pero nag-prepare lang din ang nabilin sa balay ha? Oo, ang nabilin sa balay na ay giluto nga ulam, goods yun. Ayon. Oh, nano maraming gi-prepare din ala. Kapalagaw rin kayo makasuya. Tiya baby, oh, gutom yarn. Mga dagom amo nang lag. Why magbuot? Dinalita na duha. Nanatantangan mo na siya ilubot tiya. Para sayon ang pagsupsup. Magsinupsupay ngayon kita sa tiya. Oo. Mamura sa lang yung mga abil sa inupsupay. Gani. Di na kailangan sang pa-opera para mo ko ng ngabil. Giano man ko na sila tiya. Hindi lang sa content. Takwa na lagi tiya. Okay. Oh, di ba? Ano mo sang lubot kay para sayo lang yung paglit-sulit dire. Tama bibili din sa fixit. So ano may lubot. Kuan po hinay sa sugo. Tiya o kadali na kay kang tiya. Sundang mina nyo ra. Nangakig siya. Alahabutan daw na iring-iring dahil niya na. Dali kaya mag-sweet food. Gani. Dali man din sa bato gayod.
May ibang sila ng biskuit yan. Hindi nila biskuit. Sinilay ba? Ribis ko lang. Ang pagdaya ay ba? Ay, mansiya! Ah. Ah, naman. Yung alain mo yung atong dyan. Kaya kakyo ka mo, bibigyan ko natin ng hindi. Basta nini na? Ben, yatin natin na gamit ko. Gani, taman. Okay, okay. Pati ikaw lang nagima. Aming. Ano naman?